Nasutang wa nakatuman sa fire safety measures ang Lapu-Lapu City Hall building. Subay kini sa finding sa Commission on Audit. Siluan Merundina sa report. Sa 2024 audit report nga gihimo sa COA, nasutang napakyas ang Lapu-Lapu City LGU sa pagtuman sa Fire Code of the Philippines, partikular na sa Rule 10 sa 2019 Revised Implementing Rules and Regulations sa Republic Act 9514. Matod sa COA, ang kapakyas sa lokal nga hagamhanan pagtuman sa maong lagda nagbutang sa mga kawani sa City Hall ug sa publiko sa peligro kung ugaling adunay sunog nga muulbo sa naasong edipisyo. Sa gihimong ocular inspection sa mga state auditors, nasayran nga nagkuwang ang City Hall sa basic fire safety system. Lakip na ang mga smoke detectors o water sprinklers. Matod ni City Administrator Attorney Danilo Almendras, nakaduso na sila sa ilang tubag ngadto sa COA. Ug usa sa ilang pagpasabot, mao nga manginahanglan og 700,000 pesos ngadto sa 1 million pesos nga gahin alang sa water sprinkler. Ug gisugda na usab ang plano sa pagpabarog og bag-ong City Hall building. One explanation na mo nga sa kuwa nga this is an old building. Yeah, at the same time, siguro makuha na mo ang recommendation by phase, no? Kay it would involve substantial amount na ang cost ato. Particularly, as I said, katong sa sprinkler. Samtang si Mayor Cindy King Chani Butiag nga makig-alayon sila sa Lapu-Lapu City Fire District kabahin niini. Ato lang i-verify with the Bureau of Fire siguro kay nagpabutang naman kog mga fire extinguishers. Actually, I noticed that paglingkod nako, so nagpabutang jud kog mga fire extinguishers. I will check with ni Abelia para if naka-comply na pagyud. Niadtong Lunes sa hapon, nagpahigayon ng fire safety inspection sa Lapu-Lapu City Hall ang mga personnel sa Lapu-Lapu City Fire District aron masuta kung na-comply na ba sa city government ang mga nasutang kakuwangan sa fire safety measures. Mato ni Fire Superintendent Arnel Abella, Fire Marshal, nga nabantayan gihapon nila ang pipila ka mga deficiencies o kalapasan sa lagda sa City Hall building. Susama sa nakitang deficiencies, atul sa gihimong fire safety inspection Marso ning tuiga, dihang si Fire Superintendent Tito Purgatorio pa ang Fire Marshal sa Lapu-Lapu City. Si Fire Superintendent Abella, niasumer sa katungdanan niadtong Hulyo. Nasuta sa BFP Lapu-Lapu nga wala gihapoy water sprinkler, smoke detector, emergency lights ug fire directional signs. Giingnan na mo si Attorney Almendras nga pabutang na mo maski manual fire alarm and mga emergency lights kay kung manggod wala say emergency lights na even though nga ang city is kanang 8 to 5 ra siya, still kinahanglan nato butang og emergency lights. Kung ugaling mapakyas ang LGU pag-comply niini, sulod sa mga adlaw nga gihatag nga tagal, hayan muluwat og notice of violation ang Lapu-Lapu City Fire District ngadto sa City Hall. Sunod yun nato ang process karon. We will pag wala mo issue gid mi sa mga notices pag wala gyapon compliance, but ni kon man gud mi ni sorry as per sa conversation na gahapon ni Attorney Almendras nga i-comply nila mas katong mga minimum requirement lang nato. Matod sa City Administrator, wala pa sila makadawat sa kopya sa findings sa gihimong fire safety inspection kagahapon. Hinuon tinguhaon nilang makomply una ang pagbutang og emergency lights ug fire directional signs. May nakamuntar na hinuong mga fire extinguishers sa nagkadiyang dapit sa City Hall. Uban ni Godfrey Relien o Grod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisda.